Pinabityo sila. Ang tangkal. Hawi mga baboy. Hey guys, paingon mi sa kumpirma sa Balingwan. Misa Miss Oriental. Di ami sa eroplano. Lupad na mi guys. Ang uban ani maninay ug maninoy. Ang uban dani kumpirmahan. Ako kayo paman ko ka kumpirma mao nang apel ko ani. Pag mag-break ni hawid mo diha. Mag-break niya, hasta mo yung i-break. Kumusta mga marites? Ay, magwapag yapon. Aksyon namin kabalakan din eh. Ang dahilig ay wala dani? Wala. Ah. Di ba bila kung naatanan dani nagtapok na. Wala dahilig kay wala naka-orient. Awas la ka orient dito. Kami na nabuntag pa. Ala to ala diretso na ko no. Diretso na. Larga. Kay naa sila ay service. Ang kabulakan hapitan pod. Wala to sila. Si Riri guys. Ano to mo si Riri ah? Kanaog na. Si Mother. Hawid Mother. Balik ko lang ko imre pero igo ang dato ning hatod sa cover court. Silaw. Here na mi guys sa simbahan. So daghan karon ang kumpirmahan. Si Madam Awing. Hi guys, good morning. Kisay mo gininangan? Si Montoy. Ah, si Muntoy. Ah, si Maringinday. Wala pa. Wala pa? Mga kasilinganan. Naramidani. Si Auntie Marissa. Kumpirmahan sa Ashley di ay? Yes. Yay, nakalingkod na ko. Nakasibudog diri. Si Janice ma. Si Maribel pod. Kuanan pod siya. Kumpirmahan. Daw si Budog. Kay ikasal man sila guys. Man yung maninay. Man ako kadila. Asa na si Janice? Janice? Ako kadila ko ni Janice, hasta ngintag. Naana sila ni Lilin tapos si Janjan. Sila ang nagdala sa kandila daw name tag. Madam kay si Lilin guys oh. Oh, di ba? Madam na madam kay si Lilin guys. Eto, may name tag tapos kandila. Lupad na. Nang lupad na. Diyos ko mama. Ako bi kani ako pink. Ako, yes, akong name tag. Eto, sa wala ni siya ibutang mano? Sa wala. Kada mag-imo. Ngano man? Pink man. Pink ra ako. Ngano man? Kinsa ba di ay? Saan nga mga laki kanaat karang bagi? Ay, unsa ba di ay? La ayun ay palubong lin. Jera guys. Hoy mother, alisa. Hoy ima, ipahul dress man kuno kog puti. Tingnan sila. Si Geraldine, dito lang muna si Gerald. Kasi wala nang upuan. Ang dito area guys,
Mapua at saka Kabangasan. Kasi doon sa loob hindi nakasya, kaya dito na lang kami. Hello, good morning guys. Yes. Magpabunyag ito guys. Dito na lang si Janice sa huli kay nagdugay-dugay man siya. Tapos yang maninay si Auntie Mercy. A few moments later. Ayo parunga. Ako maninay, si Auntie Bibi, maninay na ninako karon. Si Budog, kaslo ni sila by October. Hala dami guys. Mga lawat na. Kumana guys, ang misa, Kristiyanos na ko. Kumplito na akong pagka-Kristiyanos. Apel si Janjan. Kumplito na among pagka-Kristiyanos. Ala, wala na pan. Nahutdan na. Hindi namin na kuya pan. Dala guys, umanami. Ya, huwat-huwat na po mi sa sakyanan, payon sa bukid. Kristiyanos na mitanan. Nahuman na. Kristiyanos na jud tatanan. Dara guys, silang tanan. Nagpa-picture, pero gisalipdan. Dara, si Aya Ilin. Ato na me. Patungait. Sakyanan. Ha? Nani sakyanan? Lala na kuning sakyanan. Manakay nami guys, payong sa bukid, kay nana among service. Saka. Mayo ni siya guys, kay libre hatod. Dili na manginahanglan og pamasahe. So sakay ni ani